Atong paghisgutan karon ang mga storya sa kinabuhi o gugma. Der Choro. Tawgalan ko sa nga Kulafo. Kitungod best friend mi sa akong amigo nga si Tanduay. Nagsabot ming duha nga kung kinsay makauna ihagyo. Yan. Og dili ka mo traidor. Siyempre, sabot di man traidor. Mitubagid siya, oo. Best friend ming duha sud pa sa pagbata. Ningon mi sa usag-usa nga walay kinsa nga makaguba sa atong pagkaamig. Ni mismo ang mga babae. Bisan nagsinaaray naming duha ug naabot sa punto nga nitungha lagkalit si Matilda. Wow, mad. Sa among kinabuhi. Usa siya ka manindahay og mga sales sa Avon. Orderay ming duha niya kung mahimo man gani maglumba mi kung kinsay makaunag order niya. Naabot sa point nga lahi na ang among order. Dili na ang tinda kundi ang putos sa duha ka bulkan. May putos duha ka bulkan. Maputos din ang bulkan nga dako ang. Basta mo nahugot ng lahat. Dito nagsugod nga dili na kayo mi Tanduay mag-inubanay. Mura na hinuon mi kontrabida sa usag-usa. Ako'y bida. Siyempre, ako gyud ang nagpadala sa suwat. Ug siya ang kontrabida. Ako ang gipili ni Matilda sa among duha. Kay dili man sad nako ikapanghambog. Gwapo pa ko ni Alden Richard. Gwapo pa din siya. Nasukon ako si Tanduay ug gisumpa mi niya nga dili mi makaanak sa usag-usa. Dun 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 dun. Ni kalahi nga kung anday magkukulam dili ba? Ang Kulafo. Kulafo ba si Tanduay dai kan Tanduay. Ni kalahi. Ang tuwason. Namatay ang akong asawa tungod sa pagkatiguan. Ug namatay na sad ang akong best friend sa una. Karon nagpaabot na sad ko matapos na sad ang akong drama sa kinabuhi. Diri na lang ko to ug daghang salamat. Nagmamahal, Kulafo. Best friend di ay si Tanduay o Kulafo sa una. Mong karon magkakontra na sila. Mao din ni istorya. Karon pa man sa nila gihatag na ko.